Limitahan lang sa 2 ka oras ang muduaw sa mga samang sa dakbayan sa Talisay, depende ni sa gidaghanon sa mga mubisita. Ani ang report ni Femary Dumabo. Napo kaadlaw sa dili pa sirada ng mga samang alang sa mga muduaw atol sa Kalagkalag. Usa sa mga pampublikong samang sa Talisay City ang hinihinay na nga gidagsaan sa mga tao. Kining pamilyang Kanyedo naabtan sa GMA RTV Balitang Bisdak nga mihalad og mga pag-ampo sa lubnganan sa ilang amahan. Karon ng adlaw ang pagduaw, inay, nga sa dili pang Kalagkalag aron dili magdungan sa dagsa sa mga tao sunod semana. Ganang tao gyud. Nya lisod bi kayo kay buntis si senior pa. Nga rin na lang midaan kay aron magaway ba ang pagkuan diri. Giawhag ng daan sa Talisay City Police o City of Talisay Traffic Operations Development Authority ang publiko nga mobisita na sa mga lubong samtang may 2 ka semana pa sa dili pa sirad-an ang mga samang. Gipaybaw usab sa mga opisyal sa Talisay City nga kun magdungan man og dagsa ang mga tawo nga moduaw, limitahan sa 1 ngadto sa 2 ka oras ang pagduaw sa mga samang, subay usab sa kamanduan ni Mayor Samsam Gullas. 30% lang sa kapasidad sa mga samang ang gidaghanon sa mga tawo nga tugutang makasud. Ang hagon ang katong atong mga kaigsuonan nga magdaag mga sakyanan nga duna tay gipang designate na nga mga parking area diha duol sa mga samang, and then ang gibawal lang ang pagparking atubangan sa sementeryo og ang kining ganghaan sa mga sementeryo. It will be implemented as soon as the need arises because this is an ongoing activity, and if we can see that it is now time to limit the movement of vehicles and people, then City Torda will implement it. Gawas sa magroving nga mga pulis, may mga police assistance desk usab nga ibutang sud sa mga samang. Mamahimo lang maduaw ang mga sementeryo gikan sa alas 6 sa buntag hangtod sa alas 5 sa hapon. Uban ni Renante Quiñones, ako si Femary Dumabok. Balitang Bisdak.